Wala nalagi ni bao dire. Wala na bao. Eyo, good morning, gaw! May papamayo sa inyo diha. Wala tayo vlog-vlog. Nakalimot na muna ako. Wala muna update sa akong kinabuhi. Wala mo kabalo. Manana ko eh. Baboy! Tumbler! Bring light! Ganay wire! Cortina! Cobwebs! Lamisa! Quick montage! Karoon, testingan na ito ka mag-daily vlogs. So, alam mo, stay tuned para ma-update mo sa tarang mga butang. Kay mo na ito na itong channel nga pinaka-the best. Soon. Soon. Yeah. Let's go! O para mahimo ang atong channel nga pinaka-tibay. Kinahanglan ta mo grind! For the vlog! For the vlog! Balik ta! So ato mga niaging bulan, wala gid ko'y wagi ko lang gibuhat to, sige ra kong katog, sige ra kong higda, sige ra kong kuan niya. Na-realize na ko, kinahanglan na kita mo grind! Grind every day! Sumama na ito buhaton, mag-daily vlogs ta, daily upload. Daily upload. Let's go! Nag-ulan na. Dungog ninyo. Paminawa. Ay pansin na ng K-pop na ako nga buhok. Gas pedal. And then, kawan ako. Ay, ni burn out. It's another day na po. Okay, nalubat akong cellphone gawin niya, burn out, di ba? And then, karon gusto lang na ako mo pakit-on sa akong nakita. Taod-taod lang. Akong bao! Nakita na ko na siya ganina, guys. Kato niya itong bukid ba? Kaya ako ang ikuha na ko tong rubber na ko sa kanal. Okay. Kasi naanod sa ulan. And then, mo to, nakakita akong bao. Baulet. Tigamay man. Baulet. So, ano na, inano na itong routine. Daily vlogs, let's go. Daily vlogs ta. Karon kaya wala pa man ko yung mga clip. Wala pa man ko katarong mga video. Pero, mo na ito ang video una. Daily vlogs ta, kaya na ito ni. Kaya na ito ni. Ito lang na-experimentuhan ng nanay kay kumaw ko nga kaya kay nato ni. Sige, ug mao to nag-burn out na sad, and then hopefully nakita ko yung maklaro man yung tarong no. Dire na ako home no nung pinakauna na tong vlog ani nga tong pag-daily vlogs. Unta subaybay mo sa adlaw-adlaw kay dili ra na mo ay mao nga pinatibay na tong video. Dagan pa tay video nga mabutay. Mga kanang malingaw. Malingaw to tanan! Let's go!